Mga unta na ako'y bacon og naapod ko'y unsa nga ani? Dumplings kaon. Mga unta ninyo gigusla ko butangan ni naho og gamay nga seasoning. Asa man ang ako ang kuan darabi oh. Mga unta gigusla ko unsa naman oras sa hapit na alas 12. Dali be dali. Mana ako na po. Kaning dumpling ako ara ning gipabukawan og kadyot. Dajon. Mora. Bacon. Ano ba? Giluto na ang sobrang bacon ka. Magdaog ang jack. Pamahal pa ni Udto snack na nida. Mga unta.